Okay, so arita sa Max sa Hisgutanan. Katong sa Atong unahon paghisgot ang atong lungsod sa Mabini. lungsod sa Mabini nga atong gihisgutan atong miaging simana mahitungod anang ilang proyekto ron no kaning proyektos panubig diha sa barangay Marcilo. Atong kahinumduman Sir Fred nga niadtong miaging Sabado atong gipagawas ang interview sa usa ka konsehal sa lungsod sa barangay Marcilo sa lungsod sa Mabini. Mihatag na to og impormasyon mahitungod sa maong proyekto nga worth 30 million no nga 30 milyones. So, project na sa provincial government nga naa diha sa lungsod sa Mabini barangay Marcilo. So mao na nga atong na hinabi day Sir Fred no ang usa sa mga konsehal dito sa lungsod sa Mabini kini si konsehal Libby Baldo. Livito Amor Baldo. Libito Amor Baldo. So ato ning gikuhaan pod og pamahayag mahitungod aning proyekto ha. Isip sakop pod sa sangguniang bayan sa lungsod sa Mabini. So mao na nga karon taon-taon atong ipagawas pod ang iyang video interview aron pod nga madungog sa mga katawhan sa lungsod sa Mabini labi na diha sa barangay Marcilo aron nga pagka timbang-timbangon no sa mga katawhan diha ug unsa gyoy update ug unsa gyoy mga nahimong problema anang maong proyekto diha sa barangay Marcilo lungsod sa Mabini. Kunya Sir Mark, na interview man nimo si Kagawad Livito Baldo. Pwede ka ito mapaminawan tong interview nimo? Oo. Pwede, engineer, mapagawas na to ang interview. O niya, atong pagkaisutan po ng unod sa iyang mga pamahayag. Okay. Kaban ka na to, karong lungsod sa Mabini, si Kagawad Libby Baldo. Ato ning tuhaan o pamahayag, may tungod aning nahimong isyo karon nga project niya sa barangay Marcilo. Ini 50 million worth of water work. Batod pa sa kagawad sa barangay, si Kagawad Libres, nga taon-taon na kining maong projeka. So, atong ipatubag o atong pangayuan o pamahayag o update si Kagawad Baldo mahitungod aning proyekto ha. Ug muna pa po siya kasayuran ani isip kagawad sa lungsod. So kagawad, unsay imong ikasulti aning maong proyekto sa barangay Marcilo kining water works system? Sa ako ang hibawan, sir, kanang nakadawat siguro ko og daghang mga reklamo sa mga isa sa mga residente sa 5 ka barangay na nagtatabang sila sa ato ang ug nangutana o kanus ako gid ni mahuman kay perti namang yung lugaya ng puno ng projeka nga gibiyaan sa kontraktor. Ya mao karon na nalipay gali ko og dako nga may bawaan sa nga natuki na sa radyo ang nakitaan sa radyo ug sa YouTube nga naay isa ka radyo nga nagsaysay ining problema ha. So ako yung nakita nga isa sa barangay official sa barangay sa Marcilo nga isa din siya nga nagpamatuod nga usa pod siya nakahibaw kung sa di sitwasyon ana nga problema ha sa kanang projeka problema ng projeka. Kanya sa akong paghibaw ana nga kuana nangita gyud ko pa nga masolve ang problema. So nidong ko og ganang nangita kong pagi nga makakuha og mga dokumento sa provincial
aron mahibaw-an ako kung unsang yung sitwasyon aning projeka. So ang nakita gyud sir nga kung dugay raman ta din ni dapat i-turnover. Diha ko man dayon ta ni February 2022 pa dapat ni ma-turnover. So unsa na tang kuha na ron tuiga. So dugay na jud. Nangutana pud ko dito sa Barangay Marcelo kay ako man pud nang gibisita. Kanang kuan gyud siya sir. Dugay na gyud ko nang gibiyaan sa kontraktor. So ako pong nakita nga sa pag-interview sa katong kuan katong kagawad sa barangay, ingon siya nga gibiyaan ko ng kontraktor kay ang sabkon ko na wala bayari na kuliktan ako no sa kontraktor jud mismo nyawa man ko no gihatag ang billing sa sabkon no nang ang sabkon gibiyaan na lang po niya kay wala naman siya pangpalit og materialis kay gasto man ang gigamit man sa general contractor. Kani nangutana ko sa ilaha kung kinsa di kuan kanang general contractor ani. Ingon ang kuan maulang ikuno na ang general contractor asawa sa mayor. So di ni mapupo makatuan mangita gud kung paagi ko na tinuod ba ni siya. Pero ako yung research code sa bagay di pa dita siguro o tinuod ba yung kini ato lang po ning imbestigahan. So karon sir sa ang pagkahibaw ning problema wag gyud ko naglangan-langan. So ako gyud ning gidasa mo ang sesyon sa SB. Ako gyud ni siyang gibarugan. Ako ni siyang privilege dito kaning problema ha. Ihangyo ko sa SB na kung pwede ato ning imbestigahan kining projeka kay sayang kayo tiaw bay lima day ka barangay ani ang mga kuan mga beneficiary gikan sa Marcelo, Concepcion, Tambo, Concepcion, Minol hangtod sa Kawayanan. So sayang gyud kayo nga dinhi humnon. Kaya sa ang pagkahibaw almost bayad na ni siya tanan kining projeka. Gamay na lang kayo kuwang ang provincial ani sa Bayronon. So sayang jud kayo. Apan sa akong pagkuan sir sa pag-ahong pag-privilege sa mga session das niaging Martes nihangyo ko sa SB nga atong imbestigahan. Subo lang paminawon tungod kay dunay usa ka municipal councilor nga ditubag gyud sa akong hangyo sa SB nga dili gyud kuno angay mi mag-apil-apil anang projeka. Dili gyud kuno siya mukuyog sa pag-imbestigahan ni o dili siya mo pirma sa paghimuong investigar resolution aning problema ha. So mao pagali na kaangin nga medyo nasuko sa sawa mo yang ikasuko iabot pagali ang panahon nga iya kong ibutang-butangan. So okay lang na siya kay trabaho lamang na nato. Ang importante para sa wa na matagaan ning solusyon kining problema nato sa project sa Marcelo. Karon dili pud masayang ang kwarta sa gobyerno. Gani katong kagawad nga si Gerson Coret kay mamani siya iningon nga si Gerson Coret kagawad nato nga si Gerson Coret karaban nato sa kagawad. Kung siya ningon nga dili gyud ko ni siya mo pirma, dili siya mo suporta sa pag-imbestigar aning problema ng project nato sa tubig. Ingon pagali siya nga wala kuno may karapatan nga mo kuan na kay sa province na, pero wala siya nasayod nga bisag kinsang tawhana pwedeng nga mo imbestigar ani kay ngano isa ta sa mga taxpayer dinhi sa Pilipinas. So bisag asa ng projeka labi na kay kining projeka na as mabini naagid tay karapatan bisag ultimong tao bisag magdadaro naagid ni karapatan nga mo question ani nga problema sa kwahi sa giingon ni Gerson nga dili gyud kuno ta angay na mag-apil-apil dili ta angay mo apil anang imbestiga nga unta trabaho man unta na mo sa lungsod.
So karon sir ahalang yung paningkamutan nga matagaan ni siya katuparan nga mahuman kining projeka kay mao po niyang pangandoy nga matuman ang mga pangandoy sa daghang mga tao sa Mabini. Kay ako sa ang kaugalingon andam gud ko nga mosuporta sa mga katawhan labi na sa mga problema para mataga ang kasulbaran ang tanang mga problema. Kaya nga kung pagmahal sa atong lungsod mas labaw pa sa akong kaugalingon. Maura sir o daghang salamat. Okay, salamat kayo kagawad Libby Baldo. Okay, mga to Sir Fred, no? Ang iyang pamahayag may tungod aning proyekto diya sa Barangay Marcilo lungsod sa Mabini. So atong na sayran Sir Fred nga iyang gikumpirmar tong gisulti ni kagawad Libres pod sa Barangay Marcilo nga taon-taon na po ning projeka. Unya usapod sa atong nakuha sa iyang pamahayag gatuo, no? Gatuo wa siya mutuo nga ang sultis mga katawhan nga usa ang kontraktor ani si kagawa ang bana ni Mayor Onji Bernales Lim. So si Engineer Brian ang gitumbok nga maoy kontraktor. Pero sa atong nahibaw-an ana Sir Fred nga ang kontraktor ana GCMG Construction. So mao nay recorded nga kontraktor sa maong proyekto. Nasa mga dokumento na, no? Nasa dokumento. Okay. Onya ato pong i-konfirmar, no, nga katong gisulti ni Kagawad Baldo nga nipasa siya og sa maong sesyon gipagawas siya og pamahayag nga ipaimbestigar ning maong proyekto ha. Aron pod nga masayran gyud sa tibuok lungsod sa Mabini. Apan subo pong paminawon nga doon na po'y kagawad nga pinili sa lungsod para mo serbisyos katawhan si kagawad Correct, no? Gerson. Nga Gerson Correct, no? nga matud niya nga dili kuno mo apel-apel kay project na sa provincial government. So naon sa bapod. Sa pagpapili ninyo mo tabang mo serbisyo mo. O niya di ibutang nga angay isgutan, no? Nga programa o proyekto sa inyong lungsod, dili naman mo apel-apel o pakisusi ning maong proyekto ha nga matud pang Kagawad Baldo nga 5 ka barangay day ang ma-benefited aning projeka kining gikan sa Barangay Marcilo, no? So mauna nga ang title na yan ng projeka Construction of Mabini Spring Development. Kada may tubod Tubod, dito. Kung gud nakagas gud ang tubig kusog, ang tubig. Mauna nga atong gihangyo si Kagawad Correct nga dili siya moingon nga di mo apel-apel kay kalihukan no? Ay, may kalabutan ang katawhan. Ang Yeah. lungsod. Labi na kay opisyalis ka sa maong barangay. Sa maong lungsod sa Mabini. Well, pa man ako mahimamat na si Kagawad Gerson Correct, pero Atong paningkamutan. ang apelido ana Sir Mark o wa ko masayop, doon ako higala diya sa Mabini si Joe. Correct. Inamdong ka to katong malampuson kayo nga negosyante diya nga daghang natabangan. I don't know, I'm not sure og anak ba ni si Gerson, pero hinatunta ko naminaw si Gerson karon nga dapat kung doon yung mga problema sa inyong lungsod, kamo mga konsehal ang dapat una nga mangita og kasulbaran. Ipadaplin lang usa ng Personal mga personal nga politika. Ayaw, ang katawhan dapat unahon ninyo kay inyo kanang ipanumpaan nga inyong alagaran. So on record na nga mingon siya dito sa Sangguniang Bayan session nga dili siya mo apel. So meaning wa siya magpakabana sa mga yangungo sa mga katawhan. Stilan. Mo ni nga ay na lang gani kay kini si Kagawad Baldo
naning kamot, no? Nag-initiate og unsaon pagsulbar ang maong proyekto. Kay tiyaw mo na 5 ka barangay. Tuwa man ni siguro sa bukid nga side, no? Paambog siguro na. Unya ato pong nakita pag adto na to, Sir Fred, nga ang ilang reservoir tuwa gyud sa taas, no? So pwede gyud inighagmong tubig ang mga barangay nga diha sa ubos, makakuan gyud, makatagamtam gyud sa tubig. Ya 30 milyones kini Sir Mark, no? Pagka sayang baya sa kwarta. Kwarta ka na ninyo. Ha? Kamu, taga Mabini, kwarta na ninyo, kwarta na nako. Mulanan ko. Oh, bisag pila na ka hektarya na akong kayutaan, Sir Mark, nagbayad baya pa kong buwis. Tinood. Ikaw, yung mga apartment, nagbayad ka. Tinood na, Sir Fred. Negosyo. Ang atong hisgutan ani para unsa, para asa ang maong project. So, ang maong project is para gyud paghatag og serbisyo sa Katawhan, mga gyud ang katawhan. mabulaan. Oo. So, regardless og kinsang administrasyon ang naghimo anang proyektoha, ang importante nga mabenepisyuhan ang mga Exactly. katawhan. Unya usapod sa atong nadungog niya nga hapit na kuno mahuman og bayad ang maong proyekto. Or ang bayad mo na human. Ang proyekto may wa. Wala gina. Pagkadimalas. Hapit na mahuman og bayad ang maong proyekto. Maayo gani kay na ang mga Napay na hibilen. Oh. Nga Maayo gani kay na ayo sa kakonsehal nga nagpagabana og susi ana. tinood. Mga taga Mabini. Mm. Ha, magpasalamat ba mo ha? Nga naagitaw nga nibarog para sa inyong kayuhan. Unya nakapait pa gyud ani Sir Fred kay kini si Kagawad Baldo nga maoy nagpakabana naning kamot. Gibawsan lang pod ni og bugal-bugal. Ay, Sa mga sila. katawhan nga personal ang ilang pagbugal-bugal. So kanang bugal-bugal nga personal ilain na ninyo kay ang gihisgutan ni Kagawad Baldo para sa serbisyos mga katawhan. So, kinyong bugal-bugalan ang usa ka tawo, basig mapariho po mo aning pura luka. Well, kana Bugal-bugal, nagpakita. di ba? Ang panalit konsehal. Mm. Nya yang kaubang konsehal wa sila magka-uyon sa ilang mga baruganan. Yang ibalos bugal-bugal. Bugal, Dili na og kamo mga taga Mabini, nagbantay mo sa mga inyong gipili, ay dili na dapat magpadayon na inyo pang palingkoron diha. Sa ato pa, sa imong Oh. gingon nga panghawa mo. Panghawa mo og dili mo magsilbis katawan. Og dili mo serbisyo. Karasom ng sweldo. Tinuod. Dawat mong sweldo, napay allowance, napa niya og kayuhan sa katawan, Apel mo. ha? Oh. Dili ko mo apel. Ha? Ani ingon bitaw to siya nga Dili ko ba? kuyog. Og ang proyekto nga nakahatag og kaayuhan sa katawhan, apel sila kay mga dawat opisyalos man. Pero pero naay problema nga gusto imbestigaron. Di mo apel. Di mo apel. Ay. Ang dakong pangutana nga anong dili man ka mo apel. Nga mao man ay gikinahanglan nga makuha nato ang problema aron mahatagan og solusyon. Hindi, ano na tayo informasyon, Sir Mark, daghang malaging tinood mga higala, no? Ang mga taga Mabini baya karon na naukay na pud sila ani kay dako baya unta ning proyekto nga kapahimuslan. So na po'y maghatag na itong mga informasyon. Okay na nga itong number, okay, baliko na ako ha. 0905-142-8720. Kanya, pwede po ninyo ipadangat na sa atong cell number 0997-800-8615. Okay, so ayaw mong panagana ha. Total wa man tay angay kadlukan. Ang matuod, dili angay na to itago. Nya kadawa pod, tabi sa media, no? Walay makapugos na mo pagtugan kung kinsa ang nag-text ka na mo. Confidential ka na siya ug dunay balaod nga nagpanalipod kaninyo nga muhatag og mga impormasyon. Basta kaayuhan lang ha. Ayaw lang ng pangpandaot. Kaayuhan lang sa atong lugar, sa atong katilingban. Reklamo sa gobyerno kana.
Doon na mo'y katungod. Sakto to yung mong gisulti, Sir Fred, nga basin og nahuman na ag bayad, ag proyekto wa pa. So doon na po tayo nadawat nga message dire, malamang nahuman na ang bayad, pero ang proyekto wala pa. Well, Sir Mark, kita, si Fred Amora, no? Sa gidugayon na to sa media mga higala, di magita pataka og yaw-yaw. So naghimo sa atong kaugalingon na tinuod. investigasyon. So usa sa akong nakahinabi, no? Ako lang protektahan ang ngalan, no? Nga mao di ay subcontractor. Ang katrabaho. O ang ipasabot day niya na midaog sa bidding kining GCMG construction pero lain ang gipatrabaho. Nya ato ning nahinabi. Ato lagi ding di din niya to itago, no? Atong niya hinabi ang kontraktor ang iyag yung nahimong problema nga no. Ang tinuod nga kontraktor sa dokumento kining GCMG nakakobra na sa bayad. Pero ang kasabutan nila nga siya man ang subcontractor na uwahi ang para sa iya haunta nga kubrahonon. So natural, unsa may ikapadayon niya og gasto. Bisag ikaw naman. Unsa may isweldo niya. Mo nang naundang mo na tinuod nga istorya sa Mark. Sa atong gihimo nga research gyud. Kaugalingon na to paningkamot. Gawas pa gyud, Sir Fred, doon na po tayo mga dokumento gyud. Of course, mahitungod of course. ng proyekto ha. So, Unya, ato pong kuan na, Sir Fred, no? Ilugang og pahibaw sa atong mga viewers ug listeners das Mabini. Nga doon na tayo kopya sa sulat nga gikan sa GMG Construction. Ang nakabutang magudane, Sir Fred, kini bang ang ilang kumpanya GCMG Construction, address 0265 Palmores Avenue, Kuwait District, Pagadian City. Pagadian City. Uy. Onya, contact number, maoning mga numero, no? Di na nato hisgutan di na nato basahon ning numero, Okay. pero atong gi-verify ning maong numero. Oh. Sa atong pagpa-verify ani Sir Fred, ang gagunit aning numero ha, usa ka lumulupyo sa lungsod sa Mabini. Ang bana, matod pa sa mayor. Bana sa mayor. Sa Mabini. Oh. So doon may connection. Tagiya aning maong cell number nga gibutang sa GCMG Construction. So doon na siya kalambagitan. Doon na siya ay Sa maong kalambagitan. kumpanya. Doon na siya ay nahibawan aning projeka. So mao na nga diyan nato ning mga dokumento, no? O unsay status o naunsang pagkaunsaa ng maong proyekto ha. So atong gihangyo si Kagawad Coret nga og mga konsehal diya sa lungsod sa Mabini nga mokooperar sa paghahimuon nga investigasyon. Dapat lang yun. Tabangan nila ang pagsulbad. Kay aron masahiran sa mga katawhan diya sa lungsod sa Ipadaplin Mabini. ang mga personal, politika. Pero ang ako pong ako pong gitanaw si Kagawad Baldo, bisan pa gi-BIBI siya, Sir Fred. Gipersonal na siya og BIBI sa mga kritiko. Wa gyud siya mobaws. Kay ngano ang pag-BIBI niya way labot ang lungsod. So ang iyang gipakadak-an nga paghatag og solusyon aning maong problema. Well, hinatod ta, mga eksuna to des Mabini, no? Ako daghang ko kaparintihan des Mark. Hinatod ta, makita ninyo ang mga opisyalis nga naa ng lingkod sa munisipyo, makita gid ang tinuoray ninyong higala. Nga tinuoray nga nag-alagad kaninyo. Mao na inyong timanaan. Kay kung magpapili na pagbalik, simba ko, pohon, nakabalo na mo. Kung kinsa ang angay ninyo nga pilion. Pagsalig, ang importante, kasaligan ba
ang maong naglingkod karon labi ng mga kagawad, mayor ug unsa pa ng mga opisyales sa munisipyo. O niya ato, kagig sumpay atong gisgutan ni Kagawad Baldo, nga murag di ko no siya mutuo. Nga apel ang asawa sa mayor, anang maong proyekto ha. Kinsa man si Engineer Brian Tan Lim. Dili lagi na engineer. Ayaw na lagi kog lalisa na na. Ha? Okay, ganahan ko mutawag niya engineer. Ayaw na lang po ko lalisa. Doon na tayo dokumento nga gigunitan din Sir Fred. Pasensya na. Doon na tayo gigunitan nga dokumento din nga si engineer. Kana, very good. Ayaw na kong supak. Si engineer Engineer akong pagtawad. Brian Tan Lim. Tan Lim. Miga kayo na ako ang mama buutan kayo ni mga pamilya. Project Area Manager GCMJ Construction Firm. Kanang ko na mama? Dili ikalimod, no? So, kining numero nga gibutang dire sa maong dokumento. Lang. Siya mismo ni Angkon, si Engineer Brian Tan Lim, siya mismo ang project iyak yung ibutang sa iyang sabi niya sa Facebook account niya. Account. Project Area Manager at GCMG Construction Firm. So mga man kontratista sa Mabini 30 million Spring Water Development Project. Doon ay kalabutan di angay siya, mao na nga angay gyud imbestigaron. Nakabalo di siya ani. Mao na nga pasalamat ni Kagawad Baldo nga wa siya manumangel. Gusto siya nga dunay investigasyon nga paghimuon. Atong manawag ta. Atong tawgon nato si atong may engineer. ato naman ang gipanawagan nga ari nato pasultion aron nga atong tawagan si in fairness. Migo man ni nato ba? Di ni mo balibad Migo ni nato. Sige, tawagan nato. Kuha ro ning number. Naki number na yan. Wala ko yung number niya. Kay aron gud makapasabot siya kay naman siya kalabutan ani. Kay siya go area project manager. So tan-aw na nato sige, sa sunod na lang kit. Pero ipasuwat lang na daan, no? Pero katong number dito Sir Mark, pwede ba ka na tawagan? Di ayaw sa lang. Di lang Kana lang kuan kay ato sa nang i-confirm. Sige. Okay, Kit. Salamat Kit Pasunod na lang daw sige kayo. So pero atong gihatagan gyapon siya og higayon nga. Ay bukas kini nga Moare dire. Dili lang siya, kundi ang mayor gyud sa lungsod sa Mabini. Tanan mga katawan sa Hasta ang mga konsihal. Si Kanis Kagawad correct, no? Atong goy makaingon kay atong usay lagi kita po sa media. Usay naghampod lagi mo biya na to. Pero okay lang na. Sige lang trabaho man na. Nay mo text na to problema. Nga di na to isgutan. Ang musod sa una-una, agibayran man na Sir Mark ug si Fred, manang dili nila isgutan. Di atong pasalamatan kay si Kuan, si Engineer Brian Limtan, are watching. Very good. Di ba? Na mahinaw, nagtanaw po si Kagawad Baldo. Okay. Sa atong programa. Si Engineer. Engineer, mayong buntag nimo, manghinaot may nga makalugar ka. Ay, pinangga ko ni Sir Mark. Sunod Sabado, aron mo sulte, no? Mutubag aning mga dokumento nga atong gigunitan karon. Labing tinaw Sir Mark, no? Alang sa kasiyuran sa mga taga Mabini, wala pa mayor si Mayor Onji Bernales Lim. Ako na nihigala na iyang bana. Di amigo man yun nato ne. Pero way personalan no? Ang ato din nga kining mga issue nga may kalabigitan ang mga katawan, ato yun ang tokeon. Kanya ang ato lang po kintahay nga gitan-aw diri nga dako na gyud pod og responsibilidad karon si Engineer Brian Tan Lim kay siya bayay first gentleman karon sa lungsod sa Mabini. Susukwahi sa atong panahon nga waya mo man na mauso, no? Well, Hindi naman na nauso panahon ni Presidente Gloria Arroyo. Pero FJ, di ba? Di man malalis gyud. Mutabang man gyud ang natural magtiayon. Mutabang man gyud ang bana ug ang asawa magtinabangay man gyud. So inatunta no nga
si First Gentleman, Engineer Brian Tan Lim, makikita siya sa atong katuyuan. Ha? Nothing personal. Wala di personal. May personal. Eh? Kanya, si Kagawad oret pod. Oh, correct? Gerson, Jason correct. mo lagi na, og ako masayop. Anak na sa imong Oo, kumpare? kapila ko makabisita sa panimalay niya ni sa Baybayon, mantel ito lang mayong tao, po bida daghanang natabangan. Kato si Mr. Joe, correct, Correct. I'm not sure, og si Gerson, anak ba ni? Mm-mm. O, nahimong iskay ganit tingali ni, bata? Kining Kagawad? Oo. Karon? Sige, anyway, di balagi ta taga Mabini, makabisita lang ta dito. Correct me if I'm wrong na lang ha. Okay, sige. Okay, so sunod semana atong panghinauton, no? Nga si FJ Engineer Brian Lim o si Mayura mahinabi na to Okay. dinhi sa atong istasyonan. Akin, atong baliko na nga wala mo'y Bayad, bayranon. oo. Sa mo'y bayran, ha? Gawin mo, ari mo diri. Dili pareho sa ubang mga purya-buyag. Buyag, buyag. Sa ubang istasyonan nga magbayad mo o sa mga obligasyon. Diri, sa atong tulumanon, uban kang Fred Amora, uban kang Sir Mark Monton, alang sa tanan. Ang atong tuyo, kaayuhan, ug kaangayan alang sa kabulahanan sa katawan. Okay. So